Thank you and welcome to cebulive.com All Talk. Kani ang Anker PowerPort 2 Lite USB charger ang atong istoryahan ron. So, mauni ang Anker PowerPort 2 Lite USB charger. Napalit ni namo online. Daghan man ang mga companies nung nag-offer o mga brands, different brands nga nag-offer og mga charger online mo nang kusog kay competition. Kani sale ni, pero ang competing niya nga company, another brand ni nibutan sa promo sad sa ilang listing. Ilang gi-post ngadto nga kung mapalit ka silang charger, naa kay pakapin nga battery free of charge. Anyway, atom yung ipangita aning charger kasagaran, ang kanidyo yung safety feature, kay mauni kasagaran kung mo, init diha, nagdagan ang power ba. Usay, mapasagda na to, maduan sa mga bata. It reminded me of a story about a father na nagduwa ang iyang bata sa charger, inani ba? Gituslok-tuslok to sa power. So nasuko ang amahan. Pasyagit siya. Ditaas ang iyang tingog. Giingnan niya yung bata nga, kung di ka muhunong ana, you will be grounded. Anyway, ang the way the father treats his child ba, I was shocked. The father should be aware of the current child protection laws. Anyway, puro na ni pa na tong joke sa makasabot na dyan mga member na gusto, ambassadors, so mga other child protection advocacy groups. Naagay po tayo criteria no atong gisunod. Permi man na. Ang una, worth it ba sa kwarta? Ikaduha, ang unsang iyang less ba siya og environmental impact? Ikatulo, ma-recommend ba ninimo si mong friend? Sige, ipadayon tanaron. Okay, so mauni ang Anker PowerPort 2 Lite USB charger. So kaning Anker, ang founder ani usa ka engineer, former employee sa Google. So niundang siya, nagbuhat siya ani nga company nga mobuhat og mga chargers, mga uban pa mga accessories, mga cable, batteries, mga USB ports. So mo na ilang gipangbuhat. So kay gikan man siya sa Google, so murag aware siya sa quality. So mao na nagbuhat siya og mga quality accessories para sa mga cellphone, computers ug uban pa. Kaning nga model, kaning PowerPort 2 Lite, entry level ni siya. So mga unsa makita ni mga basic features naani niya. Naamo gusto ubang mga model sa charger nga napo nakabuok port kani duha ra. Ang uban ni gamit og mga Qualcomm chip para mo compatible sa mga cellphone nga nay Qualcomm quick charging. Kani wala ni siya, no? Compact nga design, mabawog. Madala nimo sa imong bulsa o sa imong bag, ma-fit ra, dili bulky. Kani sad siya multi-voltage, so 100 to 240 voltage. So madala nimo sa ubang mga countries. So walay problema. Ang advantage sana kung atong kuryente dres Pilipinas mag-fluctuate, so dili ka siya maapektaran kay gi-design man siya nga multi-voltage. Sa ang giingon nani siya giingon ganiha nga wala ni siya Qualcomm quick charging, pero ni gamit niya sa kaugalingon nilang technology nga gitawag og Power IQ og voltage boost. So mo nilang proprietary technology for fast charging, lahi nga technology nga gigamit sa Qualcomm. So fast charging base silang kaugalingong chip. Ang advantage nilang technology na part na siya sa feature niya, no, sa safety feature. Kay kung mo charge ka ani niya, kung magkapuno na ang battery, magkahinay sa iyang voltahe. So unsa may advantage na kung magkapuno na imong battery, mo hinay ang voltahe nga iyang ihatag, mas
ang cycling sa imong charging ma-minimize. So dili kay madaot imong battery. Kay kuan man iya man kontrolon. Kung kinahanglan siya kung empty pa siya, wa pa siya sud nga power, iyang pakusgan. Kung magkapuno siya, iyang hinayan. So with that, as a safety feature, mas save ang battery in the long run. Mas save siya ni kay dili kayo ma-overutilize ang iyang mga processing power kay magkahinay man siya kung magkapuno ang battery. Ang gamit ani niya mga safety features mao na to no. Pero nasa ni siya mga fuse. Nasa ni siya internal fuse nga kung in case na yung mga overvoltage mo trip siya og automatically. Nya, ang iya sang belt lig-on. So design nga dili maka-create og spark, lig-on. Nya, ang kanisang kasagaran ang iyang casing fire resistant. So bisag mo init siya, dugay siya malanay. So mao na usa sa iyang mga feature. Ang weight ani 68 gram ra gyud, 68 sugaan. Nya ang advantage aning alang ani niya sa Anker mismo nga brand kay na siya gitawag og 18 months warranty. So kung magkadaot-daot pili no pailisan dayon 18 months warranty mo na siya ila yung gi-guarantee ba nga ang produkto nga imong palit nila mo work, mo last, reliable. Ang kuwang lang ani niya kung mupad ka ni nga charger, wa ni siya sa charging cable. Kay ila muna gibaligya separately. So walay charging cable. Pero makapalit na ka, mabutang rin mo, compatible naman ng mga charging cable. Kani nga USB charger, pwede na sa smartphones, mani kasagaran na itong gamiton, di ba? Gamitan. Pero magamit siya sa mga fitness watches, mga tablets, o uban pang mga devices sa mga MP3 players nga nagkinahanglan og USB charger. So far, ang features niya maayo ra for an entry level nga USB charger. So next, atong i-discuss kung worth it ba ni siya sa atong kwarta. Ang atong istoryahan ang real world usage. Napalit ni namo July 17, 2019. No, from authorized Lazada seller. So original yun siya. So nagamit na mo for 8 months. 8 months. So nagamit na mo. So far working good gihapon, ni charge gihapon, yung mechanical part sturdy gihapon. Maka-charge gihapon siya dungan og mga devices. Multi-voltage, so nadala ni namo ngadto sa Singapore. Ni work gihapon siya bisag kay nindot man ang voltahe ngadto Singapore, so mo work jud siya definitely. Though magkinahanglan jud kag adapter lang kay lalain tag mga adapter, di ba? Pero mostly ang mga hotels mo provide naman nag mga adapter. So far sa among gamit lig-on gihapon. Looks brand new for 8 months use. Ang gigamitan ako ani ang Sony nga cellphone nga ato nang na-review. So lig-on jud guys siya. Napalit din namo for 547.25. Nag-sale ni. Mo to kung giingon ganiya, nag-sale. Tapos competing nga mga produkto, nag-sale ni sila. Nya kani murag 50% man siguro ni. So 547.25 apil na ang shipping. Okay, worth it. So maadto na ta sa tong tulo ka criteria. Worth it ba ni sa kwarta? Of course, worth it ni. Lig-on nya long warranty 18 months. So di ka concern kung naay naabay defecto within that period kay ilisan na nila kanjud with new unit ilisan nila. So di ka ma-concern. Lig-on, kasaligan, presentably, nice na yung mga different colors. So worth yun siya sa kwarta. So sa ikaduha na itong criteria, how about the environmental impact? Connected naman itong mga criteria, no?
kung wala siya glow, mudugay siya, rugged, magamit ni mong dugay, at least malesen ang impact sa environment kay dili mo kasi palit since kaglabay. So minimize og ang mga waste, especially electronic waste. Pero kung maguba na dyan siya biyan sa warranty or sa dugay na yung panahon gigamit, i-dispose lang dyan properly. So mostly na yung mga malls na sila mga collection bins for electronic waste. So makita nimo pwede nimo ngadto ilabay kay padarma na nila sa mga electronic waste processor. Or kung wala kay makitan, ipusta lang siya ang mga electronic waste, iputos usa ka plastic, ibutang nimo, is-segregate, ibutang nimo sa ipalabay, ipa-pick up sa mga local nga garbage collector sa barangay kay ilabay mo na sa landfill or garbage disposal facility sa government nga monitored nga naadyoy material recovery process. So mana ipa-pick up jud sa mga government nga mga garbage collector kay somehow ma-process yun siya kay gi-monitor na siya sa DNR. So ang atong pangutana ikatulong criteria day. Ma-recommend ba nimo sa friend? Of course, ma-recommend din nimo sa friend, sa mga friends. Kay ligon, no? Quality wise, quality nindot, pulido. Reliable kay na yung mga features na mahimong safe, maka-increase or maka-lengthen sa battery life kay i-control niya ang voltahe nga mogawas nya labin sa niyang safety features, no, nga kung mag-overvoltage na siya mo automatic siya shut off nya kung mapuno na imong battery mo hinay ang iyang current nya malesen ang warm up or ang heat built up. So safety siya, no, safe siya sa pag-use bisag imo pang biyaan pero ilang biyahe tan-awa lang yun for safety reasons. So kana lang sa no, mao ni ang Anker Power Port 2 Lite nga atong gi-review. Sa sunod na po nato nga episode, since wala pa man tay tagline, stay safe and stay cool and be mindful. Thank you.